maong pastora mga kabumbo. Pero maong pastor di himakak sa maong pasangil. Matod pa niya nga wa siya labot sa pagpatay sa uyab aning babae mga kabumbo. Nigawas nga istorya na link man ang pangalan sa pastor nga mao kuno yung mastermind sa pagpapatay aning uyab aning babae mga kabumbo, gumikan kuno sa selos. Uy, mao nang kalakiha nga wa man ang sugo ang Ginoo ana nga mo papatay kag tao nya pastor biya ni Baptist pa gyud, no? Ang mga born again Christians sa mga Baptist matay marag imposible man tuhuan nga ang pastor magsugo nga ipapatay ng tawhana kay nagsilos kuno siya. Oh. Nya ako kita na ang picture sa babae, puti, sakto sa height, no? Gwapa sad. May rason na po niya ang tao o ang laki maibog, no? May picture dili nga pinakita pag paa mga kabumbo. Puti pa kay dughan, lingin kay paa, sinaw kayo, puti kay dughan, nya gwapa sa kay naong ang babae kaysa may di maibog ana. Matod pa ang pastor asukar di papa, sugar daddy kuno mga kabumbo. So dito na itabo ni sa Cagayan de Oro nga diin mato pa silos kuno posibleng hinungdan kung anong gipapatay sa pastor ang maong uyab sa babae. Ang babae na uyab, Mr. Cagayan 2023, unya gawas ka na sa uyab, dapat siya asukal di papa. Pero ang pastor ningon nga wakoy labot anaw Anong pasangin lamang ko nyo nga wakoy labot anaw Pero gipatay ni last May. So dugay naman di May pa man gipatay unya karon pa ni buto ang maog issue mga kabumbo. May, June, July, August tulo ka buwan gyud nakalabay. Tulo ka buwan ang nakalabay unya karon pa ni buto. Nga siya may gipasanginlan nga mastermind sa pagpatay atong lalaki nga uyab sa babae nga magdatungan kuno ni maong pastor nga to sa babae mga kabumbo. Isodan napakay asawa unya napakay uyab unya maghatagan pa ginagko pangutana asa man gikan ang kwarta nga imo ihatag sa imong babae kana kung tinuod bang gani ang pasangil. Pero gi-interview siya sa Bombo Radio Cagayan ang maong pastor ug iyang gihimakak ang tanan nga mga pasangil mga kabumbo batok niya. Wa siya labot sa pagpatay mga kabumbo unya kanang gingon nga siya maoy asukal di papa. Ayan ang gihimakak usab. Nga nung taon nga ingon ana nga ang mga born again Christian mahadlokon kay na sa Ginoo. Hilabi na og naka sa Baptist Church mga kabumbo. Bitaw ako Baptist man sad ko unya og Baptist kang tinuod di jud ka mohimo nga mopatay kag tawo or manugo kag tawo nga ipapatay nimo tawhana kay gasilos ka. Balikon ako mahigugma gani ka gamit ang utok gyud aron di ka magbugo. Kay kung mahigugma ka gamito nimo imong kasing-kasing matay usa ka nerbang gugma makabugo ra ba ni? Di na ka makapaminsar og tarong in terms of decision making yabog gyud ka. Basta imong tumanon imong kasing-kasing kaysa imong utok. Mo na gibutang utok babaw sa imong kasing-kasing tumana gyud o unahan gyud i-follow gamita gyud ang imong utok ayo gamita imong kasing-kasing. Sige.